Hello guys, magluto ta og dinuguan. Kani nga dinuguan, luto na siya daan pero lain kay pagkaluto kay magwa siya subak. Karon i-blender ako ang daghan kayong iba, mga siguro mga 2 cups ni siya nga iba guys nga gi-crush na. Kining akong blender ako ra gini siyang in-order sa Ushopping kay numdum mo atong Ushopping sa IBS-CBN. Amo ni siya akong handumanan in town. 2 seconds lang mahumanag kuan galing ang ako mga lamas nga ibutang diha. Dali ra jud kaayo ini galing. Na siya. Ako ra nang gi-share ninyo guys, pero na siya daghan sa Shopee ingon ana. Mas barato gani. Ikaduhang lunod kaysa maghiwa kag usa-usa kay walay bunga ang iba namo nga tanom, may gani na ay kaila namo nga ni offer nga dad-an kog iba. Akong giingnan nga 1/4 kilo, mga 2 kilo sad ang gidala. Salamat gihapon. Karon ako nang hiwaon ang atay nga akong isubak sa akong dinuguan. Atay na siya sa baboy kauban sa papalit na ako sa dinuguan. Suki gina namo kasagaran Domingo ra ko mo palit. Ay, gusto kay kong amo pero di na ko tumana karon si kunan nagsikik samok-samok mo na ako ang gitagaan na lang pagkaon kay ako na lang sangi sa kunan ilahang pagkaon kay aron hotdon kay gamay ra kaayong gikuha pastila nagpili kay murag nakauyo nagsigig samok na ako nga naghihiwa ko sa kuan atay sa baboy. Nakauyon gid kay sila sa atay nga kuan para subak na po. May na lang nangalipay ang mga kairuan. Kami no. Kami. Ano to pareho ba kang kunan? Siya na. May kaayo basta lami nga sudan. Karon guys, ako nang painiton ang mantika kay sugdan anak og luto ang kuan akong dinuguan. Kanang puti kuan din na siya ahos og luya. Kana siyang puti. Kay lami kaayo manggod i-toast bitaw nimo ang kuan. Akong gisugaan kay halap-halap na slula. Sige na siya ukay-ukay. Daghan gid kay version aning dinuguan ay uban sa gulag tangad. Kanang ako lain-lain man version akong luto. Ni akong luto. Palutuon ko sunod kay gilamian sa akong luto karon awa na maglisod na kog kuan kay kuan man ang akong luto gud mga pinataka ba. Kana siya ako nang gilunod ang sili na saingan ana espada. Nakulangan gani kay ingon si sir wala kuno siya halang kaayo. Mas kuan pa gid ay mas maayo ang dato gidaghan pa nako. Pero nga akong gipalit usa ka gramo ra man na usa ka gramo gihurot gani na ako ang usa ka gramo gyud. Pero kulang. Muna na siya guys. Pahumukon ang sili. Igo-igong kanang murag humok na gid siya. Ilunod na nako ang iba nga perting daghan na. Maginay gusto sa akong amo kanang daghan og iba na para muaslom ang kuan dinuguan. Nya tabunan sab nako aron maluto ang iba. Karon gilunod na nako ang atay. Mas lami gina siya na itambok sa baboy. Nabitang imong i-toast ang kanang isangag nimo ang kuan nga nang tambok sa mantika. Ay sus kalami ibutang sa dinuguan pero walang sa nako gibutang kay ang ako rabang amo tiguwang ni ako sa high blood ana.
tingaling matiwas. Karon giluno na nako ang dinuguan. Kana akong dinuguan bali 100 gina siya. 5 katagjis ang takos akong gipalit, 8 katakos gyud. Kay daghan man sad ming mga on diri good. Mga caregiver diri mga on man ana. Usara ka caregiver diri ang dili mo kaon og dinuguan. Mura siya kuan tsokolate. Halang-halang nga aslom. Muna siya gusto nga timpla sa amo namo. Dinuguan ni Susan. Butangan pa gina siya suka nako nga mga usa ka kutsara tunga. Basta magputangan ikog suka di sana nako kayong taud-tauran sana nako guys. Kay ingon sila mahilaw kuno ang lasa ang buto makukabantay pero sunod-sunod lang ko nga dili gid maayong ukayon. Karon naluto na siya. Kana mo na siya ipares sa among dinuguan. Lechon belly. Ug ay puto duha ra ka kuan kay para ra ni sir. Mao ra to guys. Thank you for watching.